The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN.
Mga igsuon, unsa pananglit ang mga tudling sa Biblia ang atong gibasihan sa pagtuong Katoliko nianang pasunding o mga pagprosesyon nga gihimo nato nga atong iprosesyon ang mga imahen nga sagrado o balaang mga imahen. Unsa pananglit ang maong mga tudling nga gibasihan niya na? Bayno atong basahon ang ikaduhang Samuel Kapitulo 6 versikulo 1 hangtod sa 17. Unya, gitigom na usab ni David ang mga pinili niyang tao sa Israel. 30,000 sila. Unya, miadto si David o ang iyang mga tao sa Baali Huda aron pagkuha didto sa sudlanan sa kasabutan sa Dios. Ang Ginoo nga labing gamhanan nga naglingkod diha sa mga kiruben. Gikarga nila ang sudlanan sa usa ka bag-ong karumata gikan sa balay ni Binadab nga didto sa tumoy sa usa ka bungtod. Maoy nagdala sa karumata nga gikargahan sa sudlanan sa si Usa ug si Ahiyo, ang mga anak ni Abinadab. Si Ahiyo mo'y nagiya sa karumata. Si David ug ang tibuok banay sa Israel naghudyaka at tubangan sa duha ka Rebulto sa Kiruben nga gitawag sangan sa Ginoo. Pinaagi sa mga alawiton ug mga lira ug mga alpa, mga tambor, mga kastanyeta ug mga piyang-piyang. Ug sa pag-abot nila sa giukanan ni Nakon, igunitan ni Usa ang sudlanan sa kasabutan kay nalupog man ang mga baka. Og nasuko ang Ginoo kang Usa. Gipatay siya sa Dios tupad sa sudlanan sa kasabutan. Nasuko usab si David kay gisilutan man si Usa sa Ginoo. Ug kadtong dapita ginganlag peres Usa hangtod karon. Ug nahadlok sa Ginoo si David. Ug miingon siya, unsaon man pag-ari kanako sa Ginoo. Busa walay gusto si David nga dadon ang sudlanan ngadto sa iyang syudad ug gidala hinuon niya kini ngadto sa balay ni Obededom ang Hitihanon. Gibili niya kini didto og mga 2 kabulan ug gipanalanginan sa Ginoo si Obededom ug ang tibuok niyang panimalhay. O giingnan nila si Hari David. Gipanalanginan sa Ginoo ang banay ni Obededom ug ang tanan nga iyaha tungod sa sudlanan sa kasabutan sa Dios nga adunay 2 ka Rebulto sa kiruben. Busa miadto si David ug gikuha niya ang sudlanan sa kasabutan sa Dios gikan sa balay ni Obededom ug giprosesyon
o gidala kini ngadto sa iyang syudad ug sila maliphayon kaayo. Sa dihang nakalakaw nag-unom kalakang ang nagdala sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Gihalad ni David ang usa ka turo nga usa ka nating baka nga tambok. Og misayaw o misinulog si David taman sa ginhawa at ubangan sa duha ka rebulto sa kiruben nga naibabaw sa sudlanan nga gitawag sangan sa Ginoo. Nagtapi si David og panapton nga lino. Busa gidala ni David ug sa mga Israelita ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Inubanan sa mga singgit ug tingog sa trumpeta. Sa pagsulod na sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo sa siyudad ni David, si Mikal ang anak ni Saul milantaw sa bintana o nakita niya si David nga naglukso-lukso o nagsayaw-sayaw o nagsinulog at ubangan sa Ginoo. Taliwala sa duha ka rebulto sa kiruben. Okay, mga igsuon, maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo. And yan ang sab no ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Mao sige po no ang inyong makauban kining ubos ninyong alagad sulugoon sa maong tulumanon. Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Makauban gihapon nato ang atong mga igsuon o mga kasama sa technical side. Si kasamang Tax Ilumba, si kasamang Dani, hindi pa nato siguro magkauban doon pero matud pa ni Tax mo ari siya unya siguro dapit no. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kaninyo no Tax o kasamang Dani uban na sa inyong tagsa-tagsa kapamilya o gusab ang atong mga higala dinhi nga ania nag-alirong nato no diri sa istasyon si kasamang Rodrigo Espinosa o si kasamang Reginaldo uban na sa atong amigo pod nga silingan nato diri sa istasyon si kasamang Gion Ilumbaring. Maayong ug atong usa ka uban nga wa pa ko kaila no sorry itong nakita nako sa gawas. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kininyo. O gusab sa atong amahan dinhi sa istasyon ang atong manager si kasamang Edgar Dacumo uban na nila ni Elaine Marde Roger Monera o atong bagong kauban po rin no, sa istasyon si kasamang Mark no Macroya. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan. Si Nanay Bibitano no ang atong ilado na kayong number 1 contributor sa RMN-Dipolog no inyong madungog kanunay si Nanay Bibitano. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kanimo o sa imong pamilya. Ang atong hinanay usab sa atong mga kasama sa fans club no sa RMN-Dipolog. Nanay Corazon Balansag no pinangluhan ni Nanay Corazon Balansag uban na sa mga tibuok na gyud no
kauban sa RMN-Dipolog Fans Club, maayong buntag ug maayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan. Atong i-great po og appeal ang atong mga pipila lang, no, di lang ako masulti tanan. Ako gyud ning appeal ning greetings, no, bahala nagmaka hatag ta og taas nga panahon, no. Kay importante po ni. Pero di lang nako mahinganlan tanan. Diya si Ruben Saraga diya sa para nga kanunay nagmonitor nato. Ben mayong buntag mayong adlaw sa Ginoo kanimo diha usab sa Rizal si Marlon Paalisbo og sa gawa sa nasod nga ato mga igsuon nga Pilipino gihapon si Bernabe Michael diha sa Hong Kong, si brother Junri Lucagbo diha sa South Korea og usab si Ner Impinado South Korea gihapon, si Gilbert Kumiling diya sa Australia. Nalimot ko sa uban. O sa bisan pa sa atong mga igsuon pod nga mga dili Katoliko nga suki po nato diya sa Facebook kana mga mag-comment. Sila ni Elmerico Pinti sa ang dating daan. Si isa pa tong usa si nalimot ko atong usa. Ato mga igsuon po no, sa Catholic Faith Defenders, maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo kininyo. O sa ato mga igsong Seventh-day Adventist sa Iglesia ni Cristo sa tanan, no, nga di na ko mahinganlan. Okay, no? Kaninyong tanan nga nagpaminaw, maayong buntag ug maayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan. No, although nataas ang atong mga greetings, no, patimbaya. Pero ato nang nabasa man ang mga tudling sa Biblia, diin mooy nagkasentro gyud sa atong gihisgutan, no. Kining mahitungod gyapon sa mga rebulto, ulto atong giapil pod ang kanabang basihanan nga naagyoy pagprosesyon sa Biblia. Dili lang kay karon gibuhat nato mga Katoliko. Nga naagyoy mga rebulto, pero lahi po itong pagprosesyon sa mga Diyos-Diyos, no? Katumoy dili nato angayan buhaton. Kay bawal yun ang atong pasidunggan ng mga Diyos-Diyos, di ba? No, aminado yun ang Katoliko ana nga dili yun maayo iprosesyon nato ng mga rebulto sa mga Diyos-Diyos kana bang ikumpetensya nato ikumpetensya nato sa matuod nga Dios. Pero kung atong iprosesyon ng kinang mga sagrado nga larawan, dili na supak sa Biblia, no? Parehas ra magon ni anang usa ka building, sa baka building o diha ba pananglit sa opisina sa mayor, for example, no? Butangan nimo naglarawan o dibulto ba o kinulit imahin sa mayor o bisag kinsang mayong mga tao diha, mga bayani ba, di gyud masukong mayor ana, no? Kay mayo man ang mga picture. Pero kung butangan na to ng opisina sa mayor o kanang larawan sa iya baghang kaatbang sa politika nga kontra ka iniya o di ba ka larawan bas demonyo o kanang mga taong dili mayog panig-ingnan, masuko siguro ng mayor, di ba? Oo. Ingon na usab kining issue mahitungod sa rebulto nato sa pagtuo. Dili masuko ang Dios kung magbutang tag mga rebulto nga katong gihimo lang simbolo o mga dayan-dayan ba o larawan sa mga santos o sa kiruben ba o anghel kay mga balaan man na. Gawas kung magbutang tag larawan diya sa mga kanang dili mayog panag-ingnan o kanang Dios, Baal, Mercury, Diana, Astaroth, sukong Ginoo siguro gyud ana kana bang butangan natog mga imahen diag mukompetensya niya. Pero kitang mga Katoliko kana ato mga rebulto dili man na
kompetensya sa Dios. Kana bitong ilang basabasahon sa Roma 1 ba na 23 diha dapit 21 hangtod 23 nga ingon si Pablo diha nga gipasabot niya diha nga bantay mo ng mga tao nga ilisa nila ang Dios og mga rebulto. Nya ila manggali ng gamit-gamiton nga maigo kuno tang mga Katoliko ana kay kana kuno ato mga rebulto mo kuno nagiilis nato sa Dios dili man na mao. Dili na mao uy. Nabagoy pagtulon ang Katoliko nga kana ato mga rebulto sa mga santos giilis nato na sa Dios. Unsa may background anang sitasa sa Biblia no, Roma 1. Unsa may exegesis ana, no? Now, timan ibya Roma, lugar na. Before ma-Christianize ang Roma, unsa man ang Roma? Pagano nga dapit. Lugar guna sa mga hintil. Mga pagano. Unya mga tao diya gasimbag Diyos. Oh. Gasimbag Diyos, di ba? Nahinom mo ato panahon ni Nero, panahon ni Nero man siguro nang gi-exact tumbok diya katong pagano nga emperador nga suko siya kay ang ilang naandan god sa pinagano nga magyukbo-yukbo anang kana laging mga Diyos. Oh. Ilang ilisan ang matuod nga Dios ug kanang mga dibulto. Oh. Dayon pag Christianize, pag abot nila ni Pablo ug Pedro dito, gi-Christianize, naghina-hinay na magpangundang tong mga Romano og yukbo ato mga Diyos. Oh. Kay bawal lagi na sa Kristyanismo nang magyukbo og Diyos. Itong usatos na inungdan nga nasuko sa Nero kay gusto niya padayon gihapon tong paganismo. Oo. Mo ning gitumbok diha gipasabot ni Pablo. Dili ni nga itong mga sagradong larawan kay dili man na pag-ili sa Dios na bagoy pagtulon ang Katoliko nga kanang rebulto ni Santa Maria, San Vicente, San Antonio gipuli nato na sa Dios. Wala oy. Okay, padayon ta. Atong gibasa ang 2 Samuel 6:1 hangtod 17, no? Namatikdan ninyo nga naagay pagprosesyon. Ya ang giprosesyon nila panahon ni David, no? Kadtong sudlanan sa kasabutan o Old Ark of the Covenant. Nga sa ibabaw dunay duha ka rebulto sa kiruben. No, there's Facebook nagbutang magigog picture dia, no? Isip example. Ngayon kanang naangkaban o Old Ark of the Covenant dayon dunay duha ka rebulto ibabaw sa kiruben, di ba? Then mo na atong gi-example gani kay sa Josue 7:6 ato pong mabasa diha nga kanang sudlanan sa kasabutan giyukbuan na ni Josue. Ang anong giyukbuan man ni Josue? Tungod kay kung basahon nato ang Exodo kapitulo 25 tudling 17 hangtod sa 22 na ang manggudya mabasa unsay instruction sa Ginoo unsaon pagbuhat tong sudlanan unsay tsura ba unsay dagway napagali mga sukod to, di ba? Basaha ra ninyo Exodo 25
17 hangtod 22 naa diha gihulagway. Unsay tsura, unsay dagway atong gihimo ni Moses nga sudlanan sa kasabutan, unsay tsura, no? Ang itong old Ark of the Covenant nga si ibabaw gibutangan jud duha ka rebulto kirubin sa man ang kirubin anghel sa to pa balaan. Oo. Ug mao na ang giyukbuan ni Josue diya sa kapitulo 7 bersikulo 6. Nganong nagyukbo man natubangan dito si Josue tungod kay ang presence of God, presensya sa Dios tuwa man dito. Basahan ko ninyo ng Exodo 25 17 hangtod 22 nga ang presence of God tuwa dito kay nag-ingon man ang Dios diya sa bersikulo 22. Diri ako makigtagbo ninyo, diri ako makigistorya ninyo, taliwala, no? Sa duha ka keruben ibabaw sa arka. No? Nagpasabot nga ang presence of God tuwa dito. Mao na nga sa Josue city size example, halimbawa, panig-ingnan, giyukbuan na ni Josue. Giyukbuan na niya kay naaman dito ang presence of God. Pero nainumdum ko sa katong debate nga akong tambungan dito sa laing istasyon, ya dugay na to, no? Nga dunay dili Katoliko ni ingon nga nasayop mo na si Josue diha, gipatindog man siya, gibadlong man siya sa Dios kay sayop na iyang gibuhat. Unsa akong gitubag, unsa may hinungdan nganong gipatindog o gipabako, unsa bang gipatindog siya sa Dios si Josue diha tungod ba kay niyukbo siya atong sudlanan kasabutan nga nailarawan sa anghel, o tungod kay nagbagulbol siya diha? Mura man gud nagbagulbol na si Josue diha kay gisilutan man gud tong mga tao ba. Nagguol siya nga katong iyang mga kauban gipsilutan sa Dios. Sa man kay niadto kung panahon na ipakita din sa Dios insigida nang mulapas gani sa iyang sugo, iya ding ipahamtangan dayog silot. Gani patay gani dayon. Di ba? Gihulagway sa Dios diha. Nga musilot yun ang Diyos. Gihulagway pa gani diha, no? Nga patyon dayon na katong dayong gibasa nato ganina si Usa. Nakahikap lang atong dili siya angay makahikap katong sudanan sa kasabutan kay nalupog man to kay ang baka nalupog. Di nahikapan, no? Aksidente pa gani ito, nahikapan kay instruction man gud sa Dios nga ay kamong walay katungod nga muhikap ana inyong hikapa, nahikapan. No? Wa gali tutuyo di ba? Di ba? Instruction sa Dios. Insigida si Josue gipatay. No? Di ba? Mo to nga gibadlong si Josue sa katong niyukbo siya atubangan sa sudlanan, dili tungod sa iyang pagyukbo nga iyang gitahod tung sudlanan sa kasabutan kay angayan man tong tahoron kay naa man dito ang presence of God. Gipatindog siya sa Dios tungod kay nagbagulbol siya nganong gisilutan tong mga tao nga nagpabuyag, naghimog sa laod. O gilap doon na instruction sa Ginoo, wala nila matuman mo nang gisilutan sila sa Ginoo. O to, kung atong sabton ba murag inani ba kung atong i-paraphrase nganong bagulbol man kadiya Josue. O tong gipatindog siya dili tungod sa iyang pagtahod o pagyukbo. Atubangan niya atong sudlanan sa kasabutan nga na ay duha kalarawan sa kiruben. Angay man tahuron ng mga balaang butang. Di lang kay balaang butang gani. Bisan pagka nang buhi gyud nga tao, dili dautan tahuron o yukbuan. Diha bitaw sa buhat 16:29 ug 30. Tinumdum ya, buhat 16:29 ug 30. Si Pablo ug si Silas giyukbuan. Di ba? Basahan ninyo buhat 16:29 ug 30. Si Pablo ug si Silas giyukbuan. Pero basig moingon ng naminaw nya ngano man lagi biritas diya sa buhat 10:25 ba na 26 si Cornelio gibadlong man lagi siyang Pedro sa diyang giyukbuan siyang Cornelio ya sa buhat 10:25 ug 26 giyukbuan
ni Cornelio si Pedro. Gibadlong siyang Pedro. Moingon day ng mga dili Katoliko na to mga igsuon na tanawa lagi gibadlong man ni Pedro si Cornelio. Di atong sabton ang exegesis ana. Unsa may but pasabot nganong gibadlong? Kay kami mga Katoliko naaman pud may gibasihan nga giyukbuan ng santos nga wala badlungan sa santos ng niyukbo kanang sa buhat 16:29 ug 30 si Pablo ug Silas giyukbuan wala badlunga ni Pablo ug Silas kadtong tinugyanan sa karsel nga ni yukbo nilang duha. Ngano man diha sa buhat 25:26 gipadlong man ni Pedro Cornelio tungod kay unsa may background ana exegesis ana. Basahon nimo gunang Book of Acts na ay mga tao diha nga nasayop sa ilang panghuna-huna. Unsa may sayop nila? Nga tungod kay ang mga apostol naghimog milagro, nagtuo sila nga uy kini mga apostol mga Dios siguro ning nanao gikas langit. Ang background ana gun dihang sa Book of Acts. Dunay mga tao diha nga nasayop sila sa ilang hunahuna nga ang mga apostol kuno kay naghimo magmilagro, mga Dios na pud kuno na naog gikan sa langit. Hurag nadaghan ba ang Dios? No way na kay ang mga apostol instrumento lang. Ang Dios gamilagro pinaagi sa mga apostol. Dili kay ang mga apostol mao ni Dios. Sa exegesis ana pagsabot nga probably speculation ron pero duol tinuod jud kung di man gali mo taklo agi ana nga background ang ubang mga kaning mga exegetes Katoliko moingon nga probably siguro si Pedro naguna-huna siya ana nga si Cornelio god wala pa gyud matudloig gyud sa tibuok Kristohanong pagtuo. So naguna-una siya nga as kini si Cornelio siguro kining iyang pagyukbo nako mura ko gipaka Dios. Basig kining pagbati siguro ni Cornelio sa iyang pagyukbo nako mura kog Dios sayop na. So kung mao nay pagbati ni Pedro atong higayuna natural iyang badlungon si Cornelio kay dili man siya Dios. Unay usa sa exegesis nga Katoliko nga siguro ginahuna ni Pedro nga kadtong yukbo ni Cornelio ngadto niya yukbo nga pagpaka-Dios mo na nga bisag ako yukbuan gani ko abisan lang mo amin kanang kay kanang pagtahod amin kanang amin gani na bata gali nga mo amin sige ni kanan tahod man na yukbo man gihapon na pero pinaagi lang sa kamot di ba? Pero kung naay bata nako nga muamin nako, mutahod nako nya iyang but pasabot ko tungod kay Dios ko am suko ko ana. Di ko sugot ana kay di man ko Dios. Pero sa po natong nahitabo po sa pinadaya gihapon katong anghel nga si Juan ba to gibadlong kay giyukbuan yang anghel. Nya ang exegesis pod nga Katoliko ana nga usa ana duha man ni kaanggulo nga nakalitan si Juan atong anghel murag napahimug-at kay niya nga murag nagtuo siyang Dios tong iyang giyukbuan gibadlong siya sa anghel. Then usapod ka exegesis ana pasabot nga Katoliko nga kan usahay manggod kining magpaubos ta kan ang galing act of humility. Dili nato di ta sugot tahuron nahinumdum lang ko tong pari ba nga di lang nako hinganlan. Dili man dautan tahuro na ato atong pari nga kanang muamin ba ta? Ako mo magina makakita gali kog pari, muduol ko muamin ko, obispo muamin ko kay naa man gud po diha sa Biblia na tahuro ng atong mga namunuan. Dili lang kanang pari, bisag kanang namunuan sa lungsod tahuro na to na nasa book of Hebrews. Dayon do na toy usa ka higayon sa dihang mutahod na unta kog pari, muamin nako, wa ko pa amin na. Iyang gikuan gahi ni iyang kamot gihawiran niya akong kamot nga ako nang tagwaon niyang kamot kay mosaludol lagi ko iyon siya ayo iyang gipugnan act of humility dili dautan nga usahay na ay panahon nga ingon na dili sabton nga dautan gito akong gibuhat kay tahod raman but pasabot na ko ato di ba pero act of humility sa pagpaubos ang maong pari wala siya magpaamin wala siya magpayukbo. So mo na duha ka
pagpasabot ana exegesis ni nga Katoliko nga katong diya sa pinadayag nga gibadlong si Juan ba to sa anghel sa diyang miyukbo tong si Juan sa maong anghel gibadlong siya sa anghel duha na ka pasabot diha ako buhat sa pagpaubos to sa anghel or tungod kay siguro po nakalitan si Juan nga murag napahimug-at kay niya ang iyang pagyukbo sa anghel nga mura nag Dios mo nang gibadlong gid sa anghel kay di mo na mao nang ipaka-Dios ng anghel kay di mo na Dios ng anghel. Pero wala na magpasabot nga walay yukbo o walay pagtahod alang sa mga santos. Nagalinas na pulo kasugog bisag ginikanan na to honor your father and mother. Kana ding honor di ba na yukbo man na. Napailain na 2 Hari 1:13, no? Sa 2 Hari 1:13, na mo King James Version diya ng Biblia, may siguro basahon na to ni. Okay, no, sa 2 Kings chapter 1 verse 13, no, kini King James Version ni mo ni kasagaran yung gamit-gamiton sa mga protestante, no, kining hubad nga King James 16:11, no, dili tong revise, no, ang karaan jud nga King James, no. Atong basahon ning 2 Kings 1:13, giingon diri. And he sent again a captain of the third 50 with his 50. And the third captain of 50 went up and came and fell on his knees before Elijah. No, giludhan, no, si Elijah. And besought him and said unto him, O man of God, I pray thee, let my life and the life of these 50 thy servants be precious in thy sight. Tanawa. Giludhan si Elijah. Giampuan pag yun. Di ba? Ingon mo, santos dili maampuan. Maampuan man lagi. Di ba? Tanawa. Hubad protestanting common pag yun. Murag nakadungog ko atong baptist diri nga atong higala. Mo na paborito niyang version, King James. Na diri sa ilang hubad nga paborito, mabasag yun litra po litra nga kini si Elijah butan po ni santos po dagway ni no. Giludhan den giampuan pa gyud. Malibog gyud ganing namina ron kay naampoy laing bersikulo sa Biblia nga nagpasabot nga dili ampuan ng santos kay Dios ra. Sa may katinawang Katoliko ana, no? Simple ra.
kung magampo kag tao, di lang kay santos gani, bisan pag kanang mayor, bisan pag gobernador nga imong kanang ampo ugod hangyo man. O hangyo. O, kung maghangyo ka og gobernador o mayor nga nagtuo ka nga Diyos ng mayor o gobernador, bawal na. Kaya dili man Diyos ng mayor o gobernador, tao ra man na. Pero kung maghangyo ka o magampo ka nga sa iyarang mahimo, unsa may mahimo sa mayor, unsa may mahimo sa gobernador, katabang na nimo trabaho, di ba? Oh, tayo mayong kag mayor. Pasudla kong trabaho di abi, ampo man na. Kanang pre, ampo man na, hangyo. Oh, mayor, pasudla kong trabaho di abi, kaya ko'y trabaho. Mahimo nas mayor. Pero kung ingnon nimo ng mayor, mayor, akong naong ba, di man kayo gwapo? Himo aning gwapo, murag si Richard Gomez. Adi na pwede mahimos mayor. Mahimo ra na sa Dios. Hingon na. Din hiniining higayon na giampuan o gihangyo ni si Elijah kay doon na siya mahimo. Doon na manggod siya influensya sa Dios. Nga, murag silot mapudagoy ni gihapon, gisgot nig silot nga gusto aning nagampo ni Elijah nga i-preserve tong iyang mga sulugoon nga dili pang patyon. No. Ngingon na ba? Oo. O mahimo na ni Elijah kay pwede man siya makapangabugar sa Dios ana nga Ginoo ayaw lang sa kay nihangyo to si kuan ako nga ayaw lang no kaluy ilang. Oo ana. O nangabugar. Gihimong abogado ni si Elijah dire. Muna kita po mga Katoliko dili daotan nga himuon na tong tigpataliwala ng mga santo sa ila ra pong mahimo. Pero kung atong pangayuag intercessory power ng mga santos ingon ni Kristo o ingon nga Dios adili na pwede, bawal na kay usara may mediator sa New Covenant, Jesus Christ raman. Pero kanang mediator nga mutabang sa pag-ampo daghan. Kanang mga santos diay katabang man nag-ampo. O diri giampuan si Elijah, giludhan pa gyud. Una so na ay pagtahod o pagyukbo o pag-honor alang sa mga balaan. Di lang kay mga balaan, bisan ka ng gobernador ug mayor ang tahuro na to na sila. Mga leader na nato. Mao na nga kanang mga igsuon natong saksi niyo ba nga dili mo tahod og flag kay ang ilang sabot pagpaka-Dios na dayon dili na mao. Dili sabton nga kumo gitahod na to nang atong flag sa Pilipinas, gihimo na natong Dios ng atong flag. Dili tanang pagyukbo pagpaka-Dios. Dili tanang pagtahod pagpaka-Dios. Doon na nanay ka ng superlative degree. Higher, highest. Di na tupungoy. Parehas high pero dili parehas sa gitason. Itudluan na mo sa Katoliko unsa nang yukbo, unsa nang pagyukbo. Lahi itong yukbo nga gitawag sa Grego og latria nga para ra gyud na sa Dios. Lahi po itong sunod lang kanang sa atong inahan hyperdulia. Kanang special veneration para ni Mama Mary kay inahan man di mas labaw, di ba? Pero dili kalabaw atong latria nga sa Dios ra gyud. Nya sa mga santos gitawag nato na sa Grego og dulia. Tahod sa mga santos. Apil na ng ilang mga larawan. Pero kini mga Katoliko po, dili Katoliko po nga pataka ra pug sabot, dili po kayo tuon ng pagtuong Katoliko. Miyukbo gani kuno tag Rebulto sa Santos, itupong na dayon sa Dios, di man na mao. Atong gi-represent ang barugan ng Katoliko ana nga muyukbo kay inang Katoliko atubangan sa larawan sa Santos, sabto na dayon nga gipaka Dios, dili na mao. Ignoring the teaching, the exact teaching of Catholicism, of the Catholic Church, di man na mao. Kuan man na butang-butang man na. Di ba na mayo ng butang-butang? Pangutanon sa nato mga pari, unsa may but pasabot anang muyukbo mi atubangan sa larawan sa Santos, pagpaka-Dios ba na o pagtahod lang o veneration lang? Bisan gani kanang word nga pagsimba, worship. Kung tanaw na to ang historical usage ana, dili man na kay simba ra ingon nga Dios. Naamang gali pagpasabot ana nga tahod ra o veneration. Si Daniel gali gisimba ni Nabucodonosor. Daniel 2:46.
Oh, pero dili to simba ingon nga Dios kay kung basahon ng Daniel 2:46-47, wala man magtuo si Daniel nga Dios si wala man magtuo si Nabucodonosor nga Dios si Daniel. Wala magtuos na Nabucodonosor nga Dios si Daniel pero iyang gisimba o giyukbuan. Wala siya badlungan ni Daniel kay tahod raman ang pasabot ni kuan na to ni Nabucodonosor. Kay kung nasabot pa ni Daniel nga katong pagsimba ni Nabucodonosor niya, pagsimba ingon nga Dios, katong dana ni Daniel nga badlungon niya sa Nabucodonosor, di ba? Okay, basta sayop gali badlongon. Pras atong si Pedro iyang una-una sayop si Cornelio kay gipaka-Dios siya mo nang gibadlong niya si Cornelio. Oo, pero si Daniel wa man niya badlunga si Nabucodonosor sa diyang gisimba siya. Kay wala maguna-una si Daniel nga kadtong pagsimba ni Nabucodonosor niya pagpaka-Dios. Kay kung tanaw na to sa unahan nga bersikulo, wa man magtuo si Nabucodonosor nga Dios si Daniel. Pero iyang gisimba, but pasabot gitahod. Dili kay gisimba ingon nga Dios. Ini akong balikon tong akong sa 1 Kronikas 29:30, no? 1 Kronikas 29:30. Ano? 29:20. Nakahinomdo mo atong discussion na mo diri sa sangka nga dunay kauban ako nag-ingon ba nga wala mi magsimba sa mga rebulto o mga santos. Dayon ako lahi ko kay kung ako mo gamit anang pulong simba god, akong i-historical use dili lang binag-o nga gamit sa pulong worship. Kay sa binag-o god ron nga gamit sa pulong worship, iya ra gyud na sa Dios kanang gihinganlan sa Griego og latria. Kay kanang yukbo alang sa mga santos sa atong usage karon bokabularyo, dili lang worship mo atong ihubad kuan lang sa Griego dulia o kanang veneration sa in English. Dili simba. Basta santos veneration or dulia no sa Griego no. Sa ato na ng bokabularyo ron, ang simba ato ra gyud nang igamiton kung muyukbo ta og Dios. Sa Dios ra gyud. Pero kung kana ra atong nahibaw-an mo maignorante ta sa historical use anang simba kay dili sa tanang higayon sa kasaysayan nga kanang simba magamit lang alang sa Dios nga yukbo dili oy. Kana lagi sa Daniel 2:46 o King James version pa gyud na hubad protestante. Gisimba si Daniel ni Nabucodonosor pero dili man sabton nga simba ingon nga Dios, tahod ra man na. Oo. Hindi ba? Dayon kini po do, naapailain. Kay sa ako nang gi-explain ninyo nga bisan sa kanang language sa mga Briton o British ba na, sa Europe o Europe dapit. Kana galing mo ingon sila your honor. Na ay panahon nga ilan ang hubaron og your worship. Pero your honor dili kay honor nga or worship nga Dios dili. Okay, sa historical use anang pulong worship dili ra gyud na nga simba ingon nga Dios na ay pasabot lag pagtahod. Pres ba nang pulong nga hell? Na ay hell nga nagpasabot og impierno, na ay nagpasabot og lubnganan lang. Ina na usa ka pulong pero naghupot og lain-laing kahulugan. Ina na po ng pulong worship sa atong bokabularyo ron ato nang gilimit nga og simba gali sa Dios ra gyud, di ba? Pero sa karaang gamit anang pulong simba dili kay simba ingon nga Dios ray ta ang but pasabot ana na ay but pasabot ana nga igo ra kang gatahod simba gihapon gigamit. Nakainom do mo atong ubang mga programa nako sa una. So mao na kining 1 Kronikas 29:20 klaro kay dire no? Nga si David gani nga hari gi worship gisimba no? Gingon dire yo. And 1 Chronicles chapter 29 verse 20.
And David said to all the congregation, Now bless the Lord your God. And all the congregation blessed the Lord God of their fathers, and bowed down their heads, and worshiped the Lord and the King. Gisimba kuno ang Diyos ug ang hari nga si David. Na, tupungo na to ni. Nga kining si David rin, gisimba ingon nga Diyos. Then kinipong Diyos, gisimba. Sa tupag gitupong, inanaaw na tupag sabot. Dili oy, kay di good mo makatupong si David sa Dios, di ba? Ubos ras David, pero gisimba siya. Na ang exegesis nga Katoliko ani kinahanglan atong ipaubos ng simba diha ni David, uyokbo diha ni David. Sa Katoliko mohatag dayog distinction, parang dili maguba ang doktrina nga Dios ray simbahon nga kinatasan. Muna sa exegesis nga Katoliko, moingon din Katoliko nga kanang Diyos diya, siyempre, ipataas na to na, katong latria na, simba nga para sa Diyos, katong highest. O kanang si David diya, kuan lang na, ubos lang na. Sabto na to nag-veneration, o tahod. Muna nga sa ubang hubad ron, sa 1 Kronikas 29:20, gilahi-lahi. Gilahi-lahi. Pero sa karaan, usara na, worship. Sa ubang hubad ron, giingon na, gisimba ang Diyos o giyukbuan ang hari. Para but pasabot nga laino na to og sabot, di na to itupong si David og ang Dios sa pagyukbo. Di ba? Pero sa King James God, bisag sa karaang yung kuan, ubad, usara ka pulong gigamit, gisimba ang Dios og ang hari. Para dili masayop og sabot sa hubad nga maayong balita Biblia, gisimba ang Dios then giyukbuan ng hari. Di ba? Mauro man na gyapon ng ekspresyon na. Lainon lang nato og gibog aton, dili itupong, no? Kay ung itupong idolatry na, no? Dili man Diyos si David. So mao to nga makabantay gali mo nga kaming mga siibdi bisan papari nga makaingon mo nagsumpaki man ning mga siibdi o mga pari, kay naipari mo ingon nga wala magsimbas mga santos larawan. Nya na ay si Veritas okay ra simbahon ng larawan, simbahon ng santos. Di, ambot pasabot sa pare, kung maingon siya, gula may magsimbas larawan sa mga santos, kanang simba ingon nga Diyos. Sakto man ang pare, ana. Kung ug moingon po ko nga, nagsimba mis mga santos, nagsimba mis mga Rebulto, dili po na simba ingon nga Diyos, tahod ang ambot pasabot, ana. Kaya kanang historical use anang worship, dili kay worship ingon nga Diyos ra. Naitahod ra. Basa rugod mo anang kuan dia kanang article sa Catholic Answers, basta kanang sa catholic.com, pangitaan niyo ng about worship. Gidiscuss na sa mga Catholic faith defenders o apologists nga mga Amerikano. Gi-explain nila ng usage anang pulong worship, no? Search niyo na sa catholic.com para makahibalo mo nga ang dili mo magpataka og hukom sa mga Katoliko. Mga igsoon, ang ako manuntang disgutan karon, ipadayon unta nako tong mahitungod gani sa mga unsay mga katuyuan, akong expound og ayo nganong maayo nga doon natay mga imahen sa mga santos o mga Rebulto, pero ako lang ning giuna explain. Dayon napamay panahon mga 5 minutos pero murag kulang na po ni kung akong ipadayon to. Unya naramong gud ni hangyo nako sa Facebook, no, si murag na sa Middle East ga trabaho. Si Den Sigera Bascon, kung ako masayop, si Den Sigera Bascon, nihangyo siya nga ato kunong tagaag Katinawan katubang nahitabong debate sa Bohol bag-o lang. Ngano ang debater sa Katoliko si Father Darwin, wala siya mogamit atong hubad sa Biblia nga confraternity nga mabasa gyud ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kay sa katong debate gud ni Wendell niadtong 2006 ba to, kung wa ko malimot, gigamit man to ni Wendell katong translation nga Iglesia Katolika Apostolika Romana, litra po litra gyud mabasa nya. Si Father Darwin sa debate nila ni Ramil Parba late sa Luon Bohol, wala to gamita, no? Ako naman yung na-explain sa una pa, pero akong usbon kay nihangyo to si Din Sigera Bascon, no? Now, ang akong simpleng tubag, simple ra. Depende na sa debater. Kay mga debater po sa US, di mas sila mogamit po ana, no? Kay kana agong
sa confraternity nagtuo ko nga Katoliko mo'y ga-translate ana dayon paraphrasing dili man gud pud bawal ng paraphrasing nga hubad kay bisan mangali mga iglesia ni Kristo mogamit man pud sila mga paraphrasing, no? Pero kung ang debater dili siya gusto malangan labi na inig cross examine nga kana gyung anad siya literal translation, of course di siya mogamit. So si Father Darwin wala mogamit ato kay gusto siya dili tong paraphrasing. Priority niya ang literal. Sa literal dili gito mao nga pagka-render nya. Kato si Wendell po diya tong gigamit kay agi ra tong kuan hagit ni Ramil Parba nga asa mabasa sa Biblia Iglesia Katolika Apostolika Romana unya kay ang gikasabutan bisan unsa nga hubad. Bisan unsang hubad sa to pa pwede mo gamit og paraphrasing. Mo nang gikutlo to ni Brother Wendell Talibong atong kasama sa Usamis nga usapod ka radio announcer, no, sa DXDD. No, kay bisan unsa man nga hubad ko, no, bisan unsang hubad pwede gamiton mo tong gikutlo ni Wendell katong paraphrasing o dynamic translation. Pero si Father Darwin wala siya mo gamit ato, meaning wala niya to gamita. Simple ra kay na, no? Depende na siya sa debater, no? Si Wendell sakto ra gihapon sa nganong gigamit niya agi sa gikasabutan nga pwede mo gamit bisan unsang hubad. O mo to kay na may hubad ngayon nato mo tong gikutlo ni Brother Wendell. Pero si Father Darwin wala siya mo gamit ato kay dili niya priority ang dynamic siguro nga translation o paraphrasing. Mo na nga iya putong ka tungod. Pero bisan pag dili na gamiton mapabarog man nato ng simbahan nga Katoliko gyud, Roman gyud, Apostolic gyud, di ba? Katong akong gi-explain na bisan pag di na gamito ng hubara, ma-establish mo na nato, di ba? Sa katong akong explanation sa miagi natong programa, no? So mao na Brother Dean Sigera Bascon kay bisag ako dili ko mogamit kun ako may mo debate kay kasi makalangan man guna kay pwede man gunang maingon ng kalaban opponent nga nganong gamit man kana nga dili man na mo gitakdo gyud sa Greek. Makalangan man guna. Pero mo rason po dayon ko nga wa man gibawal na pwede mo gamit og dynamic o paraphrasing. So pwede ko mo gamit, pwede po dili. Pero para nako aron di ko malangan, di lang ko mo gamit anang bersyon. Ina na siguro po mo po siguro na gyud na ni Father Darwin. Parang dili malangan ang debate, no? Kay maglalis pa mo dayon nganong gigamit ng bersyon na, di ba? Nagtuo ko nga ang gahubot atong Biblia Katoliko. Mo tong iyang gibutang to dito. Di po to dautan kay kung tagsaon to biblical o ng pagka-universal o Catholic, pagka-apostolic o kanang pagka-Roman. Diba ako naman ang na-discuss diri. Okay, I hope na linawan to si Dean Sigera Bascon, no, sa murag Middle East to siya gatrabaho. Wa na tayo igong panahon. Okay, sang litwa naman daigong higayon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, no, sa atong Diocese of Dipolog, sa ngalan sa atong Obispo, Monsignor Severo Caermari, uban na sa mga kaparian. Kini ang ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, hangtod sunod higayon sa mga oras ug istasyon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXDR 981 Tata RMN. Nay, pabugso-bugso ang ulan. Kailangan matibay ang resistensya ng mga bata. Kailangan di sila micronutrient deficient. Bigyan sila ng masustansyang pagkain araw-araw kasama ng bagong Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. May 100% vitamin C at high level of zinc. At ngayon, with halos 3 times more available iron, tulong laban sa micronutrient deficiency. Mas may tsansa pang magka-brand new car.
Ipalit ang packs ng Bear Brand sa mga IFM at RMN stations para makakuha ng raffle coupons at makasali sa pinakamalakas na paulan ng pera at pinakamatinding bagyo ng papremyo. Radyo Milyonaryo Nationwide 2017. May cash prizes weekly at may brand new Chevrolet Trailblazer na ipamimigay sa Grand Draw. Radyo Milyonaryo Nationwide 2017. Hatid ng IFM, RMN at bagong Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Tibay araw-araw. Micronutrient deficiency pertains to lack of iron, zinc, and vitamin C. Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Promo runs from May 22 to August 11, 2017. Per DOH FDA CFRR permit number 0600 series of 2017. Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with pride. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang